Turismong negosyo sa Dakbayan sa Dumaguete. Wala mapiktuhi sa nahibong massacre dito sa lungsod sa Pamplona. Gagimatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Samtang mayor sa Dumaguete City nakikiusa sa panawagan sa pagkabot og hustisya sa nahitabo sa mga nabiktima. Ano report? Hapsay og puno sa kapiskay ang mipatigbabaw sa nabantog nga boulevard sa Dumaguete City. Gikan sa Zumba sa mga babaeng idaran, lamian nga mga kan-anan nga gidayo sa mga residente o domestic tourist o mga sports activities sa kabataan. Pipila lang kini sa talan-ahon nga nagpakita sa kahapsay sa syudad o sa pagsulbong sa ilang ekonomiya. Suma ni Mayor Felipe Antonio Remolyo nga gikasubo sa mga Dumaguetenyo ang nahitabong krimen nga nitay-og sa lalawigan apan dili kini makapakgang sa paglambo sa ilang syudad. Business as usual. No? We trust in the capability of our police force. We thank the national government for their relentless drive against the perpetrators. Samtang gipadayag ni Mayor Remolyo nga gikondenar nila ang nahitabong pagpamusil ug nagkighiusa sa pagkabot og hustisya alang sa mga nabiktima. Their deaths will not be in vain if we people who are alive and kicking would pursue the search for truth and justice. Gidugang nini ang iyang pangindahay nga mahukasan pa sa madagkong krimen nga nahitabo sa probinsya, ilabi na ang illegal drugs ug ang illegal nga sugal. Wala hinon mubutyag ang mayor kinsa ang iyang ipasabot nga naghimo sa mga illegal nga kalihukan. Well, I'm hoping that this is the beginning of the end of bullying, political bullying, the end of drug trade and gambling, legal gambling. Kauban si Marlon Melgaso ug Alfonso Bliss, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.